Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Ubos sa tulumanon ni Ermitanyang Bruha. Idalit kining sugilanon. Kusog din mo ko mo, Albert, uy. Katulong mo sa baga. Di pa na mao! Sa sunod, 20 na kakumo ang imong madawat di ka na ko. Kung di ka magpalayo ni Leslie! Si Leslie may nagpadoon ako. Ako din nasa... Ayaw pagilasilas! Bulingit ka, hugaw ka, baho ka! Musawa kay angay nga manguyab ni Leslie! Ako ang angayan niya, kay makahatag ko niya sa tanan. Dato ko, sikat o gwapo! Kung gano'n di katawa ka? Ha? Nabuhan ka na! Ay, guwapo lang kang kita magtupad. Puro mo tipon ka sa daghan. Ngilaan ka pa sa mamatay, Albert. Kulungo kag yung dako! Amaw-amaw ka! Dad ako, tinuod man kang imong kukman ako. Plus ayaw pag-surrender. Andam ko muuban ni mo bisag asa. Nga kung muuban ka na ko. Asa mati ka dada? Bisag asa, ikaw na ang magbuot na ako. Nga, unsa may ako ipakaon mo? Ang atong gugma mo ay magtudlo nato kung unsaon nga mabuhi ta. Basta mag-uban lang ta. Kung mag-uban taon niya, wa tayo bayang kapuyan, wa tayo magamit, wa tayo katri. Asam ta magduog, maghigda ng tasyuta. Sos, ambot lang nimo pagbudbud ha Ramon oy. Naunsam na akong gisulob. Nagsinaw-sinaw akong sinina. Ug niya ako'y korona. Ug nagsakay pa kaning nindot kayong kabayo. Tungod kay dili na ikaw si Ramon. Ikaw na si Prinsipe Nomar. Ha? Pero prinsipe ka lang kung niya ka sa sud sa lasang. Kung mo gawas ka, may balik ka sa normal. O kining imong kabayo, kung mo gawas ka din sa lasang, mahimo ning dako nga baboy. Ha? Naglibog ko ini. Makalibog niya magabuhat. Ermitan ng bruha. Basta kay prinsipe ka na. Ayaw pagbuot na ako. Ug aron dili ka maglibog. Kanang imong kabayo, nganli na lang kababoy, kabayo nga baboy. Si Ramon og ang iyang kababoy. Usa ka taong tinamay, dinaog-daog dinhi sa atong kalibutan. Apan sa kalibutan ni Ermitanyang Bruha, nahimong dinaig ug angay gantihan. Si Ramon og ang iyang kababoy. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. O karon mga higala, among ipabati kaninyo ang laing sumpay ning sugilanon sa kinabuhi ni Ramon og ang iyang kababoy nga gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha. Nahimo na sa prinsipis na muklukoy o ang baboy nahimo na sa baka o kabayo. Oh, yung akong bakang kabay. Awa na, at ikiyor sa tala. Dagan baka! Dagan! Balik! Balik baka! Balik! Pagkayate ni Kring. Yatak-yataki si Lanza! Yatak-yataki! Agaw! Yatak-yatak! Ay! Nayate na kini. Gawas baka! Ay! Bidoon! Tika! Hidoon! Tika! Gawas! Oy! Magkagawas lagi ka! Kahinan mo! Ay! Wana! Gawas! Patay ta! Anin! Tagagawas lang sang! Baka patay ta! Kada! May bidoon! Tikang maayo pa! Kada! Magkagawas na ta! Opsa!
Makagawas na ta. Mabuang tani ka. Nabali ka sa nang akong gahom. Bakante na ko. Bakante. Abante ba ka? Kay kita na sa imo atake. Rinso, ni gawa sa masagka! Nahimon sa kang baboy ngati! Abante ba? Nga nakita sa nakihonan ni nila! Suda, balik! Balik, suda sang! Baboy, balik! Suda! Suda, baboy! Suda na sang! Suda na sang! Umayo na kasunod na! Kabayo si Karinso! Inisod nila, atake din ha! Ikaw may kulatas baka, o kay kulatang Ilbert. Magtagsa ta, aron din lang magkagawas na, ha? Gawas diri, Ramon Kulukoy! Uy, Diri na mag-away sa gawas! Uy. Ay, sa gawas na sang! Diri no! Diri! wa na sa mula husog sa lasang. Ha! Ayaw pagsoda, ayaw pagsoda. Ani na ta. Ani lang ta, ilagib. Maglako na kami noon. Ani na ta. Di kita masod, maghuwat ang sa gawas. Kay di ko gusto nga, Victor Santong gahom na ko, kinahanglan anita din ni inig sulat mo gamay na ka. Ani na ta. Suot mo din, Gawas. Ilbert! Oh, Suot mo din! porbida. Ikay sod, ikay gawas dire, gawas mo. Isugay ka? Chris, ay pagtalaw! Suot din sa lasang! Ay, kay gawas dire, Ramon. Gawas dire, Ramon. Nakailang ka na ako! Bulabog na ka, Kulukoy! Naibaw na ko nga ikaw ang presipe nga na sud sa lasang mahimo ka presipe. Pero kung nakagawas ka, ikaw po si Ramon, Kulukoy! Huwag nahibaw sa ko, Ilbert! Mahimo ka magkukumat! Umudakot imong baka! Kunakas gawas! Pero kung di ka sa sud, mawag imong gahom! Gagi ka sa may ayaw nga agda! Kanang imong ikanto mo ayo! Oo, dire! Ikay gawas dire! Arita dire! Kay bughaon ka dire sa gawas lasang, Kulukoy ka! Pikas-pikason ta mo sa akong espada! Ikaw ang imong kabayo! Dali na yun! Arita sa gawas mag-away! Dali! Oo? Ikay sa dire! Ikaw di hambugiro mga! Dato mga sa dire! Ipakita ng hambog ni mo! O lagi! Dato ko! Basta ikay mo gawas na rin, impas kayo, gawas na rin. Hindi ko magawas! Bising pag-unsa pagka, di ko magawas! Adi sa kumusod! Murag, Renzo, murag wala ni Ayo. Di mo maning awaya. Napatunayang nakakatulong sa karamdaman gaya ng hypertension, rheuma, pagtaas ng bad cholesterol sa dugo, diabetes at marami pang karamdaman. Ang SED Panyawan Capsule mas pinalakas pa sa pamamagitan ng power ng bawang. SED Panyawan Capsule with Garlic. SED Panyawan Capsule with Garlic. Ang garlic ay nakatutulong upang linisin ang ating dugo, panatilihin ang good overall organ functions at magbigay sigla sa ating katawan. Kaya kung kalusugan ang pag-uusapan, dito na tayo sa SED Panyawan na may bawang. SED Panyawan Capsule with Garlic. Tatak SED Marketing. Tatak itong magaling. Produkto ito ay hindi gamot at hindi maaaring panggamot sa mga uri ng sakit. No approved therapeutic claims. Pildi na si Ramon, Rosa. Unsay pildi? Ay, miingon si Barbara nga wa jud kuno mabuang si Sir Albert. Tinuod ay kuno nga doon na say gahom. Unsa? Nagsulti kuno si Sir Albert nga nagkaamigo sa siya dili ingon nato. Ha? Ug mo ay naghatag niya gahom aron ibatok sa imong anak nga Kulukoy. Nakaamigo sad og dili ingon nato si Albert. Unsa man engkanto sad? Ay dili kuno engkanto kundi agta. Unsa? Mao na. Busa klaro na. Pilde si Ramon Kulukoy kay mga maldito man ang mga agta. Lupigon gid ang mga engkanto ana. Busag katos Ramon kunis-kunison rato ni Sir Albert. Unsa?
O lagi bibong. May na amigo nga agta si Dong Ilbert. Gihatagan siya gahom. Mangayo lagi ta, Barbara. Mangayo ta. Saan bong? Ngayo. Usay mangayo. Mangayo ta. Og Ato sa nang amigong agta ni Dong Ilbert ug mangayo ta gahom aron maayo ning akong mata. Madto ta, hayan man na magpuyong agta nga amigo ni Dong Ilbert. Asa man na siya karon, Barbara? Kanindot sa akong gibati. Nawa na akong kaluyang nagligid-ligid ko sa daghang kwarta. Lagsik na ko! Ug magbantay ka ermitan niyang bruha. Mahiagom ka sa akong baos nimo. Balikon ti ka. Dili ti ka hunungan day. Yata! Uy, agaon. Way ayo ning gahom ni mo! Di magamit! Unsay dili magamit, God. Gawom ko na. Sa tanang tao ining inyong kalibutan, ikaw ragi akong gihatagan anang gahuma. Di magamit! Kay di mo gawa sa lasang ang akong kontra! Antor siya maghuwat sa sod. Unya di man ko makasod! Kay mawa man siya na kung gahom ni sod ako anto. Ingnang imong kontra. Nganhi mo magsangka sa gawas Di lasang. lagi mo gawas ang prinsipe lagi. Kay kung mo gawas siya ha, mahimo sang mawa iyang gahom. Mubalik sa siya pagkaramon kulukoy. Ha? Way ayo ni gahom ha. Ang akong gusto nga kanang maggamit bisang asa ko bisang adto ko suot lasang. Ay dili lagi. Kayang gahom akong gihatag nimo. Dili mo ipikto kung adto sa suds lasang. Kay naa sa suds lasang maglibot ang gahom ni ermitanyang bruha. Muipik lang na kon maimpas na kanang babayhana. Aw kung mauiuli ko ni. Unsa? Ay lamin ni gawa. Di na kuha ni. Ilabay ni. Kausikan gud nimo. Ang gahom ilabay nimo. Muray gidangat. Said Celebrity Beauty Soap. Happy jud kay ka sa dihang nakagamit ka sa said celebrity happy Kojic jud ko soap. anang celebrity Kojic soap, ma'am. Bago ko ni palit diha, ma'am, sa butika man ko una nagpapalit. Bago diha. Okay. Sa butika jud ko sa may San Pedro. Nya sa dihang nakagamit ko, sabi ko basin peke niya, dili man said celebrity jud ni daghang mga peke god. Lagi nagasundog-sundog basta effective ginasundog yun na. Again, Ma'am Jocelyn, basta na kay gustong imensahe, ma'am, sa said celebrity Kojic soap or said marketing? Said marketing or said celebrity Kojic soap, daghan kaayong salamat sa nagmugna aning kay the best kaayo dako kay tabang sa kuas kanang tanan ko ang sa said na celebrity Kojic soap, said kogon, said kanang kape, tanan nakatabang jud maayo sa kuha labi na high blood ko, diabetic ko, nya sensitive kog skin. Said Celebrity Beauty Soap. Said Celebrity Beauty Soap. Mga higala, sundas pagpamati ang uban pa mga sumpay ning sugilanon. Si Ramon og ang iyang kababoy. Mapagarbuhong gidalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing.